Mga igsuon, ang tibuok simbahang Katoliko karon nagasaulog niining solemnidad sa Domingo sa Epipania sa Ginoo. Matud pa, ang Ebanghelyo karon nagpadayon sa paghatag og mga lain-laing sumbanan nga migamit sa mga kahigayunan sa pagsaksi sa gipadayag sa Dios. Sa pagtawag sa Dios sa tao, duha ka klase ang misanong niini. Kadtong wala magpakabana sa mga timailhan sa Dios, apan nagsalig sa tawhanong kaalam. Og kadtong milantaw sa mga timailhan sa Dios, og miusab sa ilang kinabuhi, aron mupanaw ngadto sa mga dalan og dapit nga wala mailhi. Daghan kanato ang nahilakip sa una. Tinuod nga may kaalam na kita bahin ni Kristo. Apan sa atong pagpanaw, atong gibutang si Kristo diha sa atong huna-huna. Wala nato siya tuguti nga mugiya kanato. Kita ang nagiya kaniya. Samtang katong uban nga miusab sa ilang kinabuhi sa pagkakita sa mga timailhan nga gihatag sa Amahan, nahimong buhing kamatuoran sa presensya sa Dios. Tataw kaayo ang mga lihok sa Dios diha sa ilang kinabuhi kay sa ilang pagpanaw si Kristo anaaman sa ilang kahiladman nga pangandoy. Kini mahibaluan sa mga matamis nila nga kasinatian ni Kristo binatbat sa pulong. Diha sa pagpanaw ug pagsanong sa tawag sa Dios, kinahanglan usara ang atong panglantaw sa kinabuhi nga mao ang paghimamat sa Ginoo ug sa Amahan. Tinuod nga daghan ang mga babag sa atong panaw, apan magpadayon kita sa pagpanaw kay ang Dios magbalos ni adtong nagmakanunayon. Ang Dios nagtawag sa tanan ngadto kaniya. Dako ang iyang kahimuot alang ni adtong migamit sa mga kahigayunan sa pagpangita kaniya bisan sa mga wala mailhi nga dalan og dapit. Mga igsuon, dinasig sa pagtuo, pagsalig ug paghigugma, ipaambitang atong tininuod nga kaugalingon uban sa Dios pinagi ning santos nga sakramento. Palihog, manindog alang sa pagsugod sa mga alawiton.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga binati ko mga igsoon diyan ni Kristo. Karong adlaw, dakong Domingo, sa pagpadayag sa gugma sa Dios alang sa kalibutan ug alang sa iyahang katawhan. Atong iampo sulodin santos nga misa nga kita makakita ug makasabot sa dakong gugma sa Ginoo diha sa atong tagstag sa kakinabuhi. Aron mahimo kitang angayan nining santos nga kasaulugan, maghinulsol kita una karon sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Diyos, karong adlaw ipadayag mo ang imong bugtong anak ngadto sa katawhan, pinaagi sa pagtultol sa bituon, itugot nga pinaagi sa kahayag sa pagtuo, makasudong kami sa katahom sa imong himaya diya sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo nga imong anak, nga buhig uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usahang tud sa kahangturan. Palihog paminawon ta ang mga pulong sa Dios. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Bangon, Jerusalem, ug sidlak, kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo, misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan, ang katawhan tikyupan sa kangiog. Apan, ang Ginoo mosidlak kanimo, ug makita diha kanimo. Ang iyang himaya, ang kanasuran, muduol sa imong kahayag, ug ang mga hari, muduol sa lamdag sa imong kahayag. Tanawa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila ug muduol kanimo. Gikan sa layong dapit, mangabot ang imong mga anak lalaki, ug kuguson ang imong mga anak babae. Malipay kagayod inig kakita mo niini. Mukusog pagpitik ang imong kasing-kasing tungod sa kahinam. Kay ang bahandi sa dagat, mahianha man kanimo. Ang bahandi sa kanasuran, maimo man. Mulukop ka sa daghang kamilyo, sa Media ug sa Ipa. Ang tanan nga gikan sa Siba, magdalag bulawan ug insinso, ug mag-awit silag mga pagdaig alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo ang tanang nasod, sa yuta nagsimba kanimo. Ginoo ang tanang nasod, sa yuta nagsimba kanimo. O Diyos, tugayang hari sa imong panghukom, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa matarong sa imong lungsod, ug hukman niya ang mga nag-anton. Ginoo ang tanang nasod, sa yuta nagsimba kanimo. Ang katarong mo lambo sa iyang mga adlaw, ug ang halawom nga kalinaw hangtod nga mawala na'y buwan. Magmandon ta siya gikan sa dagat ngadto sa dagat, o gikan sa suba ngadto sa kinatumyan sa yuta.
ug ang mga pulo magdala og mga gasa. Ang mga hari sa Arabia ug Siba magdala og mga halad. Ang tanang mga hari magsimba kaniya. Ang mga nasud mag-alagad kaniya. Kay magluwas siya sa kabus ug magsangpit siya. Ug sa nagantos diha nga walay mutabang kaniya. Maloy siya sa ubos ug sa kabus. Luwason niya ang mga kinabuhi sa kabus. Kinotlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Epeso. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo nga ang Dios, pinaagi sa iyang grasya, naghatag kanako nining buhata, alang sa inyong kaayuhan. Gibutyag o gipadayag sa Dios kanako, ang iyang tinago nga laraw, sumala sa gisulat ko na kaninyo sa daklit. Kaniadto, wala kini ibutyag ngadto sa mga tao, apan karon gipadayag na kini sa Dios, pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang mga balaang mga apostoles ug mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa ebanghelyo ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas ug makaambit sa saad sa Dios pinaagi kang Kristo Hesus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Si Jesus natawo sa lungsod sa Bethlehem, sa yuta sa Hudiya.
sa panahon ni Hari Herodes. Unya may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug nangutana, hain man ang bata nga tao nga mao'y mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan ug muanhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod o gipangutana niya sila, asa man mataw ang Mesiyas. Sila mitubag, sa lungsod sa Bethlehem sa Hudiya. Mao kini ang gisulat sa propeta, ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga mao'y magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes ang mga dumudoong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago ug iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya iyang gipaadto sila sa Bethlehem o giingnan, lakaw kamo ug pangitaan ninyo ang pag-ayo ang bata ug sa makaplaganan ninyo siya, pahibalua ako aron moadto ako ug mosimba usab kaniya. Unya nanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang mao gihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan, ug naguna kini kanila hangtod nga miabot kini ug mihunong tungod gayud sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila ug misimba kaniya. Unya giablihan nila ang ilang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila kanilag bulawan, insinso ug mira. Pinagi sa damgo gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag kaninyong tanan. Dihay usa ka gamayng batang lalaki, medyo tabunon siya, pero guwapo nga bata. Ang iyang ngalan, Agapito. Himos kayo nga bata. Sa kadlaw niya na, si Agapito miduol sa iyang inahan. Unya, iyang gipangutana iyang nanay, Nay, unsa may sinultihan sa Ginoo? Unsa may sinultihan sa Ginoo? Kabalo ba mo? Ha? Ang inahan, medyo nakurat siya, kay karon pa siya nakahibalag sa maong pangutana ba? What is the language of God? Unsa may sinultihan sa Ginoo? So wa katubag ang inahan, ingon siya dong Agapito, wa jud ko kay balo ana, laka pangutana imong tatay. So ang bata miadto siyang tatay, nangutana siya, tay, unsa man sinultihan sa Ginoo? Ang amahan wala sad kabalo, ingon siya, adtua imong lolo lakaw. Dito na po siyang lolo, lo, ikaw manggi medyo karaan na lo, unsa may sinultihan sa Ginoo? Agoy ang lolo, wa man sa masayod.
So, naluya si Agapito. Miadto siya sa mga silingan. Nangutana siya, "Uy, kabalo mo? Unsay sinultihan sa Ginoo?" Wa gina kay balo. Way makatubag niya. So, gilakaw ni Agapito ang mga kabukiran, iyang gikap-kap. Mangutana, unsay sinultihan sa Ginoo? Way makatubag. Gilangoy niya ang kadagatan. Labang sa laing lugar o kalibutan. Nangutana siya, unsay sinultihan sa Ginoo? Wa gi makatubag. Hangtod usa ka gabi ni ana. Nagabian si Agapito. Dito siya sa usa ka lugar nga mingaw kay sa nga tanan. Unya dihay gamayng balay sa mga mananap nga iyang nakit-an. Unya pagkaduol na niya, nakadungog siya hilak sa bata. Dihay batang naghilak, natingala siya. Hala, may batang gahilak. Misulod siya sa maong balay sa mga mananap. Medyo baho-baho, hugaw kayo, daghang tai-tai. Pagsulod niya, nakita niya dihay lampara, suga, gamay kay nga suga. Unya, hinay-hinay, pagli-li niya, nakita niya, dihay inahan, ug dihay amahan, unya dihay bata nga naghilak. Gisulod ni Agapito, kinatingala man siya. Sus, pagsulod niya, nalingi sa iya atong mga ang inahan ug amahan dito sulod. Nakurat po nakita ni Agapito. Naulaw si Agapito, niya padulong na siya mulakaw. Unya kay gisangpit man siya sa inahan kung dito sulod. Agapito. Hunong si Agapito, gitawag man niya ngalan. Agapito, dali. Gipasulod siya. Unya, nangutana ang babae, Agapito, nagabian man ka. Unya, si Agapito, miingon siya, nagabian ko pangutana sa unsay sinultihan sa Ginoo. Unya, ang inahan nitubag, Agapito, kana ra imong problema? Abi nimo, ang Ginoo, ang iyang sinultihan sa gugma. It's the language of love. Si Agapito, wa siya kasabot. Siya man ang sinultihan sa gugma. Nangutana siya. Kunya, mingon mang inahan, gipakita sa inahan ang bata. Agapito, mauni ang gugma sa Ginoo. Nya, tanaw ni Agapito ang bata. Hilabihan kahimos. Cute kay nga bata. Unya yang gitutukan. Unya kalit lang si Agapito mibati og lami kay pagbati sa iyang kasing-kasing. Nasabta niya, nakita niya samtang nagtanaw sa bata ang gugma sa Dios. Mga igsoon, baguhay lang dito sa Roma na nakakakuhag hulagway a picture of Pope Francis, hulagway sa Santo Papa nga miduol sa Bilen dito sa Roma, sa St. Peter's Basilica. Unya, miduol siya sa batang Jesus nga natao diya sa crib, no? Unya, kanang puno ba sa gugma bitaw nga iyahang gihagkan, no? Makita ninyo na sa akong Facebook nang maong hulagway. Unya, tanawon ni mog ayo ug imong tutukan pag-ayo, you will understand what love is all about. Gugma gyud. Gugma sa Dios. Mga igsoon, adunay usa ka magsusulat, ni-explain siya ngano man ang Ginoo nga nagpakatao bitaw, unya naghimong batang gamay. Duha ka importante kay rason ang iyang gipakita nato, iyang gipasabot nato. Unas tanan, ang Ginoo nagpakatao ug nagpakasamang bata, unas tanan aron kita di ta mahadlok niya.
aron ang mga tao dili mahadlok sa Dios. Unya, ang ikaduha nga rason, ngano nga, gipili niya nga, mahimong bata bang gamay? Anang himos nga bata ba? Ay ikaduhang rason, nganong iyang gihimo kuna, aron kuno nga ang tao, dali ra mahigugma sa Dios. Aron nga ang tao, dali ra mahigugma sa Dios. Mga igsoon, kabalo ko nga nasabtan ninyo ang akong punto. Tungod kay matag higayon nga mutanaw tas Belen, we understand how much God love us. Karong adlaw, ni amo din nagtapok ta. Bisan gaulan nanganhigud mo, perti na tong puno Tanaw ta aning bituon sa iyahang pagdagan. Kinsa man ning bituon? Kinsa tagiya ni? Wa mo kay balo? Ang Ginoo. Ha? Kung adto mo sa Israel, sa Holy Land, usa sa main attraction dito sa mga turista, mao ang Star of Bethlehem. The Star of Bethlehem. Kinsa man ang Star of Bethlehem? Ang batang Jesus. No? Naay lugar dito nga, tuwa dito ang Star of Bethlehem. Star gid siya nga naa sa sawg. Mao toy magtudlo natong tanan nga moadto dito nga nianang maong lugar nahimugso ang Dios. Nahimugso ang gugma sa Dios. The Star of Bethlehem. Unya kung moadto ta dito, digyog ka nga makaabot o makaduol sa maong star sa Bethlehem kung di ka mo bow down. Na may babag, mapakog man ka. Labi naming mga tag-as. Ug moadto ka dito, muduaw ka niya, gusto ka maduol sa Star of Bethlehem, mubaw gyud ka. Mudungo gyud ka. Ila lang gituyo. Aron nga ang matag tawo nga muduol sa bata nga Jesus, muyukbo gyud agig dakong pagtahod. Kining mga bituon, mao ni gisaysayan ta sa Ebanghelyo, nagiya sa tulo ka hari. Ang tulo ka hari, mga igsoon, mao ni nagdala sa ngalan sa tibuok kalibutan. Ilabi na gyud sa mga walay pagtuo. Ang mga Hudiyo, nagtuo man sila nga ang mangluluwas, ang Mesiyas, moabot para ra nila. Pero ang Dios nagpakita, pinaagi sa bituon, o pinaagi sa iyahang pagkamay sa tulo ka hari. Gipakita sa Ginoo nga ang iyahang gugma, dili lang para sa mga Hudiyo, kundi para sa tanang mga tao. Mga igsoon, kitang tagahagna, angay kita makasabot, ani kay unique ra ba ning atong ginabuhat din Ani naman nila ito masaksihan sa hagna, kining pagdagan sa bituon. Yanindot kay ni kay kining dakong bituon mao ni gagiya nato aron makasabot ta sa gugma sa Ginoo. No? Niadto December 25, midaga na siya gikan didto, padulong dinhi niya. Ang iyang gitudlo, ang iyang gipadayag ang gugma sa Dios. No? Kanang maong bituon, kinsa man ang pinakadakong bituon? Actually, ang pinakadakong bituon mao ang anak sa Dios. Siya ang naglamdag sa kalibutan, ilabi na panahon sa kangitngit. Unya kitang tanan iyang higupon, dalhon taniya ngadto sa gugma sa Dios. No? So symbolic kaayo kining dakong bituon, it represents the love of God, Jesus himself. And he is leading us to understand how much God love us. Unya mga igsuon, tanawan ninyo karong adlaw ato gini masaksihan ron kay kining maong bituon mubiyahe na pud ni. Unya sa iyang pagbiyahe unsa iyang dagiton? Ang gagmay nga mga bituon. Kinsa man ning mga gagmay bituon? Mami, kinsa man ning gagmay bituon? Kitang mga tao nga gibunyagan.
We Christians who are like Christ now because of baptism, kita nahimo sa tang bituon, pero gagmay bituon. Ha? Unya, makita ginato ni nindot kay ni nga ambot kinsa may gaimbento ani? Ha? Nung Hesus kabalo baka nung Hesus ug kinsa gigasugo dani sagna. Dugay ra kong pangutana ani. Kay kung kinsa may gaimbento aning maong kalihukan, ang ginatong pasidunggan sa makadaghan o sa pinakadako. Kaya nga naman, symbolic kini ang gihimo. Imagine na ninyo, sigupon ng mga gagmay bituon sa mga kita, gisigop ni Kristo. Iyahatang dalhon. Unya, ang nakanindot pagyod kay inigbiraan na karon, mulugti maning mga Karmelitos. O, tanawa, nalipay na mo dayon. Labi na gid mga kabataan, iniglugti ana mo, explode dayon ang Karmelitos. Candies, chocolates, gagmay. Kana, nagpakita nga, ang mga bituon, maghatag og kalipay sa kalibutan, sa katawan. Kay mao ni gianhin ni Kristo magdalag kalipay sa tanan. Unya kitang mga binunyagan, we are all called. This is our vocation in life, to give joy to the world. Maghatag tag kalipay, dili kasakit, kundi kalipay gugma para sa kalibutan. And I very much appreciate it, kining nagmugna aning maong kalihukan. Kitang mga hagnaanon, we should be proud of it. Ug mahimo ato ning ipakita sa tanan. I ask Dodong Falsis ug ang iyang mga kauban, please get a video nga nindot yun nga pagkakuha ug lagway nga nindot nga pagkakuha, because we want to show it to the world. Nga in hagna, kitang mga hagnanon, we understand God's love. Nya ato ning gi-celebrate pinaagi nining pagdagan sa mga bituon. Congratulations to all of you. Happy Three Kings, happy Epiphany, and may God continue to bless and inspire us all hagnaanons. Manindo kita karon alang sa kredo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, Amahan, magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansiyang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong sa ikatulong adlaw. Nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misakas siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Sa atong panagtigom kita nagpahat og buhing tradisyon ug mahimayaong panaad, kay ang kahayag ni Kristo nagpadayon sa pagdanag sa tanang katawhan. Magampo kita alang sa tanang katawhan nga nagkalahi ug pinulungan, kaliwat ug kultura, ug kita moingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa santos nga simbahan katoliko, nga modawat siya kanila nga nangita og kalinaw ug kamatuoran dinha sa iyang panon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nasod nga anaas sa mangitngit nga kalibutan, nga ang ilang mga pamunuan
makabig diha sa kahayag ni Hesukristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang ni adtong tanan nga gihatagan sa Dios og mga timailhan sa iyang walay katapusang gugma, nga sa kanunay magmatngon sila sa pag-aninaw niini. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mapaubsanong pagsimba diha sa atong kinabuhi, nga atong mahimaya si Jesus diha sa Eucharistia, inubanan sa debosyon sa mga makinadmanon nga mihalad og mga gasa sa batang Hesus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kalag ni adtong mga nangamatay, nga ang walay pagkapalo nga kahayag, magdanag kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Kining tanan nga mga pagampo sa kanunay atong gipangayo sa ngalan ni Kristo nga atong Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo ar nangatong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Dawaton ta sa ginang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa among ngalan, alang sab sa among kapuslanan ug sa tibuok niyang santos na simbahan. Ginoo sud-unga nga maluluyon ang mga gasa sa imong simbahan. Ang gihalad namo dili na bulawan, insenso ug mira, kundi ang gipasabot sa maong mga gasa, ang gisakripisyo ug ang gikalawat nga mao si Jesucristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud ni magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diyan ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon imong gibag-o ang katawhan diya sa iyang walay kamatayon nga kasamahan. Busaw-ban sa mga anghel ug mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ahawi. Santos gid ikaw amahan ug gidaig ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinaagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo ang tanang kinabuhi tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw mga tawo alang kanimo aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan busa amahan. Aniya kining mga gasa imo kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog nining misteryo. Niyan ang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo ug midaig, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, ug bidayig, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Kristo alang sa among kaluwasan, sa imong mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nga nasa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kaymot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktimakan sang kamatayon nga kapahiuli kanamo nga na kanimo. Itugot nga kami nga galimahan sa iyang lawas ug dugo mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diyan ni Kristo. Himuha kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, unas tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga motabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugod amahan nga kining among sakripisyo, nga nakapayuli kanamo nga na sa among panagkigalaay, makapadangat sa kalinaw o kaluwasan sa tibuok kalibutan. Ligo na diha sa pagtuo o pagigugma ang imong simbahan nga nakapanaw dinhi sa yuta, ang imong sunugon si Francisco amo Santo Papa, ni Christian Vicente amo Obispo, sa tanang mga Obispo o uban sa tanang mga pari o sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalingogi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan kaniya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala magkinauyusa dinhi sa tibuok kalibutan. Papanguron padayuna sa imong ginarihan ang imong mga igsoon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya nining kalibutana. Nagalaom kami nga di na makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw ang nagahatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanan dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, ingan ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natay kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo, Nga usab kanimo. Mga igsoon, ipakita ta ang timaan sa atong pag-inigsoon. Kini mao si Kristo, ang kordero ug kahayag sa kalibutan, nga nagawagtang sa atong mga sala, bulahan kita nga gidapit sa bangkite sa atong Ginoo.
Magampo kita. Ginoo, sa kanunay tanan dapit naguna ka kanamo pinagi sa langit nung kahayag, itugot nga mapalandong namo sa putling nga pagtuo, ug magpuyo kami sa kinabuhi sa bugos nga paghigugma, sa misteryo nga among gisalmutan, kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Sa di pa nato sugdan ang pagpadagan sa kometa, gihangyo ang tanan sa paghilom sa makadiyot. Pahibaloa lang sa tanang mga altar servers, aduna kamoy meeting human sa ikaduhang misa adto sa kumbento. Unya, pahibalo usab nga adunay home evangelization program nga paghimuon adto sa Barangay Alihawan karong adlaw, January 5, ug pagasugdan kini sa may alas 8:30 sa buntag. Ako sab nga gipahibalo ang mga kapilya nga ang atong schedule sa mga misa mubalik na sa iyahang ordinary schedule. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa dadontang kalinaw ni Kristo.